Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na nga ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Manilin, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Lain-lain manggod og amahan ang akong mga anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa una kong pagmabdos. Ingon ini ang mga panghitabo. Ah, ma, ma, Usa ba na, Manilin? Ganiha kapag yung murag may gustong isulti. Pero kutob ra gyud ka sa ma. Usa ba na? Ma, Nasa ka, oy? Ma, nakasa ko. Oh. Mabdos ko, ma. Unsa? Ay, kinsa may amahan nga wa man may makakitag uyab nimo in town. Wa may namisita nimo dinhi sa ato. Kaysa mang lalaki ha? May uyab ka na di ay? Oh, doon na, ma. Apan, walang ko magsaba ninyo ni Papa kay tingali masuko mo. Og maong nagtago-tago mo. Unya unsa naman may resulta ng inyong pagsigig tago-tago? Ma, mapasaylo ako. Tay, jud kang papa nimo ani, Manilin. Pasaylo lang ko, ma. Unsay Pasaylo. problema ninyo dinhi? Naunsa mo? Si Papa, ma. Naunsa mo? Pa. Nay! Anak nimo, mabdos ko no. Unsa? Kinsay amahan? Ay, parehas tang wa mahibaw og kinsa oy. Wa gani di ta mahibaw nga may uyab na baday ni siya. Kinsang lalaki ha? Si Philip, pa. Unsa? Si Philip. Kinsang Philip? Paniya kay magigsulti ko. Oo, pa. Di ko oy. Ha? Nganon dili man ka magkigsulti nilang Papa? Ingon ka perting sukuan ni papa nimo nga murag kupatay og tao. Unya patubangon ko nimo sa imong papa? Sige lang, good Philip. Mas masuko si Papa kung dili ka mga tubang. Sigurado ka ba gyud, Manilin, nga ako ang amahan anang imong gimabdos? Philip! Manilin. Umanakay naman lang ka. Unsa man na, wa gyud plano mo pakita ang imong uyab namo? Ambot ni Philip, maoy. Mahadlok lagi kuno siya ni Papa. Ah, katalawan basabday anang uyab nimo oy. Umaabot na ko siyang amahan sa among apo. Dawat na namo siya. Maong unta sa dili ka pa manganak, magpakita na siya ka. Ma, agay ma. Ha? Ngano ka? Nisakit lang og kalit ang akong tiyan. Oo, unsa? Uy, uy, mga naka na tingali, Manilin. Ay, pangandam. Aw, mangandam ta. Mga to na kita sa ospital kay basig manganak ka na. Sakit kaayo nga wa ang kuna sa akong uyab ang akong gimabdos nga among anak. Wa man ko koy laing uyab, mao nakasiguro ko nga siya ang amahan. Og dihang nanganak ko, ako siyang gisindan sa picture sa among anak sa didto pa ko sa ospital. Liwat kay niya. Mao na kumbinser ko siya dihang niingon ang akong papa nga paadtuon siya sa ospital. Unya, Ngano pa dugay-dugay man kang pakita do? Ha? Plano nimong dili ang kunon ang inyong anak ni Marilyn? Nga man ka na nimo ng bata ah. Ah, dili man sa ingon ana noy. Kuan na ba? Ay napagdaghan pa ng katarungan. Ha? Huwag kun kang imo ning anak o dili? Ah, ang kunoy oy. O lagi. Paluma-luma ka buhat og anak kang Manilin. Unya, magduha-duha ka di ay. Nya, unsa man? Mupirma ka sa birth certificate sa bata o dili? Oh, pirma noy oy. O na, sige. Pamagaha. Hay naman tong gipa-fill upan sa nurse kaganina, Manilin, nga kinahanglan ninyo pirmahan. Ah, naraan ang gamay nga lamisita, Philip. Kilid sa akong bag. Oh, Pagtarong na mo, ha? Kay may anak na mo. Dili na parehas kani adto ang inyong kinabuhi sa upamoy anak. Ha? Di na mo magkiat. Sa una, kiat ang mga agi ninyo. At timanan ang anak ninyo, ha? Wa ko'y kahatag. Unsa? Wa ko'y kwarta. Ngita akong trabaho. Philip, Halos magani wa ko'y makaon diri. Kung mahimo lang, Manilin, ayaw lang sa akong subuka. Philip! Kumusta naman in taong kalag atong amahan sa imong anak, oy, Manilin? Mama sad uy. Buhi pa man gud si Philip. Apan murag patay nga bisag kalag wa gyud magparamdam. Ma, May pag-isipon na lang nimo siyang patay, Manilin. Kay midako na lang ng bata nimo, no, wa gyud siya hatag-hatag og sustento bisag piso na lang. Maong kalimti tong amahan sa imong anak. May pagmagminyo ka na laglain. Ma. Manilin, mangga oh. Para nimo. Ikaw na sab, Danilo? Hangtod ba di aron, Lin? Di gyapon ka nako. Di gyapon ko masugton. Andam ti kang pakaslan, Lin. Ug andam ko mga mahal si mo anak. Danilo. Gisugot nako si Danilo og nagpakasal mi. Nakaanak na mi og usa. Samtang mag-grade 2 na karon ang unang anak namo ni Philip, nga wa gyud siya mo sustento niini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa magsustento ang amahan sa una kong anak. Makagukod ba ko niya kay nagdaman sa iyang apelyido ang among anak bisan og minyo nako karong tsalain? Ikaduhang pangutana, gahi man siya kaayo pangayuan og sustento. Unsa may akong buhaton og asa ko moduol nga makatabang nako? Sa DSWD ba ko angay nga moduol? Ikatulong pangutana, may trabaho man ang amahan sa akong anak. Usa siya ka security guard. Pwede ba nako siyang ipatangtang sa trabaho kung dili gyud siya mohatag og sustento sa among anak? Ikaw pa to katapusang pangutana. Usahay makahuna-huna ko nga way gamit nga nagda sa iyang apelyido ang among anak. Unya dili kini mo sustento ang amahan. Pwede ba nakong ipausab ang apelyido sa among anak ngadto na sa apelyido nako sa akong pagkadalaga bisan og minyo nako sa lain? Pila man pud ang magasto og asa man kumuduol. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Manilin. Maayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw, no, kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional ug behavioral ug mga problema sa mga ginadiling ug drugas. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, ang atong makutlo nga pagtulunan karon adlaw, attorney, is great leaders can see the greatness in others when they cannot see it themselves. Yes, tinuod. No, kay kanang dili man gud na ingon nga naagyud tay monopoly sa kapag ka maayog pagkahawod. Mao Dili gyud. man tanang higayon nga kabaw tas tanan, no, naagyoy uban butang na naagyoy mas kamaupa. Two heads is better Better than one. one, no? So di gyud na di man ni kompetensya kung kinabuhi. Mao. Okay. Ang ato matatapos si Manilin, hingkod ng Panuigon, minyo og may duha ka mga anak taga Bohol. Right. Punto legal kining problema ni Manilin, no? So may pagpaminaw diha sa mga taga Mabini, mga Uchia, mga taga Luon, no? Musa naman si Boots ug si Panty Alisna. Lorena, musta naman si mga Villa Carlos ug Bintulan na family, mga Bayod family sa Ubay, Don Emilio ug Porfirio Lim, no? Ug si Glicerio Galolo, mayong pagpaminaw. Mao na. Okay. And so taga Bohol man ni siya, no? Unya lain-lain man gud kuno nig amahan. So mo ni iyahang mga pangutana, Dok. Unang pangutana ni Manilin, wala may sustinto ang amahan sa una kong anak. Makagukod ba ko niya kay nagdala man sa iyang apelyido ang among anak bisan og minyo na ko karon sa lain? Yes, pwede kaayo kay Pwede. maski pag ang imuhang wa mo nagkadayon sa amahan anang imuhang unang anak, lain ang imuhang nakadayon, wa man na nabugto ang relasyon sa imuhang anak ug iyahang papa. Magpabilin gihapon ang iyahang responsibility dili para nimo kay wa man mo naminyo, wa man siya responsibility nimo, pero naa siya responsibilidad ngadto sa bata. Ang mga gikinahanglan sa bata, kinahanglan siya motampo, kinahanglan pud siya mosuporta. Okay, ikaduhang pangutana, gahi man siya kaayo pangayuan og sustinto, unsa may akong buhaton ug asa ko muduol nga makatabang nako sa DSW ba o DSWD. angay nga muduol? DSWD, Department of Social Welfare and Development man ito nina. Oh, pwede gid kay kamo duol sa DSWD. And mao na ang kanang atuang kinahanglanon nga muduol ta didto para makatabang sila, para mo guide nimo moasog sustento. Ug dili sa DSWD, pwede ta moduol sa Children and Women's Help Desk sa pulis. Dili ka, pwede pod aning mga non-governmental organizations, no, tan-awa lang dinha sa Bohol unsa na nga mga nag-advocate, no, para sa mga katungod sa mga kababainhan ug sa mga bata na ay Children's Legal Bureau, Legal Alternatives for Women, Gabriela, muni sila nga mga non-governmental organizations nga makahatag, no, og representasyon pinaagi sa ilahang mga abogado pod nga volunteers nila dinha para matabangan ka pangayog support. Alright. Ikatulong pangutana, may trabaho man ang amahan sa akong anak. Sa siya ka security guard. Pwede ba nako siyang ipatangtang sa trabaho kung di gud siya muhatag og sustento sa among anak? Patangtang sa trabaho, so wala na siya sweldo, sa di na gud siya kahatag. Mauna, sakto gid ka, Dok. Kung imo siyang ipatangtang, asa man ta makakuhag trabaho, no? So ato lang siguraduhon nga kung ayaw di gina ang solusyon, no? Kanang ipatangtang sa trabaho kung di mo hatag og support. Dili gani mo hatag og suporta, ikiha na to. Na nagay court order, ang kanang order sa court atong i-adto didto sa iyang trabahoan para ang trabahoan manduan sa korte nga i-withhold ang iyang sweldo kay automatic na nga ang trabahoan, ang kumpanya mo'y muhatag og mo-deliver sa sustento og support ngadto nimo. So ayaw kwa trabaho kay na may laing solusyon. Naay percentage ang sweldo nga para sa bata. Ha? Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Usahay makaunahuna ko nga walay gamit nga magdala sa iyang apelyido ang among anak. Unya dili siya mosustinto. Pwede ba nako ipausab ang apelyido sa among anak ngadto sa apelyido nako sa akong pagkadalaga bisan og minyo nako sa lain? Pila man pod ang magasto og asa ko moduol? Kani siya, pwede ra gyud ka, no, nga mo duol, like I said, og non-governmental organizations. Unya dili na ingon nga walay gamit ang apelyido sa imuhang anak just because di siya mosustento. Naa man gihapon ay gamit kay inig pangayo nato or kay pangayo og lain nga na ang pagpangayo manggod nato og sustento, kailan sa ta mo prove, no, sa paternity sa bata og unsa po inyuhang katungod nga mangayo og sustento, no? So dili gyud na mao ang kanang need ninyo nga gusto nga kuhaan og sustento o kuha og trabaho para lang ingon ana or tangtangan og apelyido. Di man na ingon way gamit kay mo man ni nakakumpleto sa pagkatao or personality sa bata. Naa siya'y amahan, kibaw siya kinsa. Naa siya'y inahan, kibaw sad siya og kinsa, no? And in the long run, in the event nga magkinahanglan pod, no, nga mo assert pod ang bata sa iyang katungod, naa siya'y ebidensya to prove it kay tungod na ayang apelyido nga gidala sa iyang birth certificate. So para nako, dili lang gyud ko mo suggest, di gyud ko, never gyud mong makadungog nako aning ato ang programa sa mga musuwat nga letter sender kanang ipatangtang ang apelyido kay there are ways nga atong masumbalikan ang mga irresponsable nga amahan. Adto tas amahan, dili tas pagkataw sa birth certificate or sa identity sa bata. mupagawas sa ato ang kapungot. Ug kinahanglan ipriso ng lakiha kay dili mo sustento, wala, ipriso nato. Ihalan ta mo kiha, ikiha nato. Ayaw ang bata pahimungti. Okay? Okay. So kintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.